Subsub na ang pagpangandam sa DepEd ug sa mga student athletes alang sa Central Visayas Regional Athletic Association meet kun si Viraa. Sa Bai City sa Negros Oriental, in-house o stay-in training gihimo aron mas maandam ang mga estudyante. Ang report ni Nico Sereno. Eksena kini sa training sa mga student athletes sa Bai City Division sa Negros Oriental. Sa ilang pilot school, pipila ka mga classrooms ang gihimo nga sports hub aron mo'y kabansayan sa ilang mga estudyante. In-house ang training sa mga estudyante sulod sa 24 kaadlaw samtang nag-angat ang Viraa. Dunay mga rooms nga gipreparar gihimo kini alang sa mga nagpuyo gikan sa lagyong mga barangay aron dili na mag-uli-uli ug matutukan ang training. Breakfast, snack, lunch, snack, then dinner, tagaan sila, provided sila. Ang mga taga-Diris Dool, if they opted to go home pagkahapon, padadaan sila silahang kaning panihapon. Sa regional pod, dili po ka pwede mo appeal dito direkta without any lower meets. So na selection process, there is a division meet. So, then ang among funding sa is from LGU. Sukad nagka-pandemya, unang higayon kini nga mahibalik ang sporting event sa mga eskwelahan sa Central Visayas. Buksan ang Viraa karong Abril 24 sa Carcar City. Ang Arnis player nga si Justin excited na niini. Plyometric exercises and footworks, then like stamina enhancing, like jogging and ano. Sa diet Diet, kuan man koron, gain weight man koron, so bali bulk like padako ko. Ang challenge ko nato is katong diaging pandemic. So ang problema nato is dili man ta maka face to face, so I required them nga mo send na ko mga videos during the training. Ay tagana ko sa instruction what are the things nga ilang pagkabuhaton. Bais before was really known to produce nga mga maayo nga mga student athletes, but over the years tugod sa daghang kay mga reasons nawala na. But last year pagsud sa ato ang former superintendent, iya usa siya mga personal thrust is to improve ang sports programs. Gawa sa mga atleta, andam na sab ang tanang mga working committees sa DepEd alang sa kalihukan. Bintara gyud kuno kun preparado o kini gipamatud-an sa Bais City Division sa ilang mga pagpangandam alang sa umaabot nga Viraa Games. Kauban ni Marlon Milgazo ug Edward Tubilan, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.